Ang pagboluntaryo isip usa ka PPCRV or Paris Pastoral Council for Responsible Voting diha sa tagsa-tagsa nato ka parokya, tagsa-tagsa nato ka barangay o sa atong community. Usa ka dako kaayo nga grasya diin makatabang kita sa usa ka malinawon, hapsay og maayo nga piniliay. Naibalo ako kini usa ka pagsakripisyo. Din gihatag nato ang atong kaugalingon, ang atong panahon tungod og alang ining pangandoy nga dunay katumanan sa maayo nga piniliay. Manginawot ako nga kamo malipayon nga nag-alagad diha sa tagsa-tagsa ninyo ka mga barangay. Daghan kaayong salamat sa atong tanahurong Archbishop Jose Cabandan, sa akong mga kaigsuonan nga mga kaparian, diha sa inyong pagsuporta sa atong mga volunteers. Pasalamat ako sa atong mga PPCRV Paris coordinators, uban sa mga volunteers. Nagapasalamat ako sa akong mga kauban dinhi sa command center, diin ana kami kanunay nagaampo ug nagmonitor sa tagsa-tagsa ninyo ka mga nahimutangan karon. Og labaw sa tanan, daghan kayong salamat sa labawng makagagahom nga diin iyang gipalanginan kita diha sa atong pag-alagad. Hinapaunta nga ang Dios magpanalangin kanato sa tanang adlaw sa atong kinabuhi o giyon man usab sa pagpadayon nato sa pag-alagad sa iyang hingarian. Daghan kayong salamat sa nahitabo na o salamat usab sa mahitabo pa. Dalay ko ng Diyos.